Guys, good morning everyone! Meet me easy! Naganak ni ngi guys. Sa mga isunod ni ngi. Oh, lagi! Sige, nawag ni mami. Nawagan si mong mama. Tanong mo sunod ta. Oh, lagi! Nanas mama na. Mga sa lugagan guys. Sa mga igusan lagi sa tong kuya Gail. Leia. Tong kuya gisa. Kauna na. Dai na. Sabay masiin mi. Parera sila dari. Nakaw didi si mang mama kaw. Kalo ko, didi ko. Didi. Mo. Patablo kayo mga bandi. Nanawa ni sunod naglaki. Hani man mauban ka magkaos. Naman dyan sunod din so. Do ka buok. Lakig badzi. Na Paris. Nana sa ate Kimi ayo padaglakan sa masuko sa mama. Lakaw dagan. Mi dali nga rin dagan si mong mama. Lazuag likad jang kibuloy oy. Adlek si jas mama. Mi. Dali nga rin dali. Daw si mong mama kaw. Nakaw. Daw si mong mama. Ikaw na. Kau daw si mong mama dali. Daw si mama kaw. Na sila dari Ilogoy guys. Kaya yun dyan inibagad sa adlaw. Amo pa na silang ibalhin. Kimi. Dapat nagsunod-sunod oh. Pati ya. Jangkaw nag-amo kuya Gail. Dari aning habog bujag. Kana Kimi. 14. Mo 15 na puhon. Karong April 13. Hapit na mo 15 anyos. Ha? 1,000. 1,000 na edad. Puhon. Na siguro sa una sa panahon guys na mo abot og taglibo ag edad. Pero karon na maglegas nag-abot og sang gatos. Indot tari guys sa zungbuntag nga ni ba. Green nagata ang makitaan. Fresh ka adjust pananaw. Ay daghan man dari kapajas punong ingga. Sarah Jean. Si Sarah Jean ug Sadjo. Mane mang kuan guys tabay. Kausanan. Para ni sa among CR guys. Tuson. Gamit ang sabi. Para ni sa among CR guys. Kin guys. Tapi ito'y magkaos. Ha? Tapi ito'y magkaos. Dari eh. Sili dan eh. Puno na guys. Laon naman lagi na. Laom na siya. Udah kan pag tubig. Tingnan ang tubig. Okay. Hindi mo rin ko dyan ha. Oo. Sige na. Ito na yung pinaom na eh. Tara na. Puno na guys. Sagamo ang mga sidla na. May hag-abal di o galundan. Kibuloy, ban-ban naman ni among kibuloy oy, daghan magkaos tara guys na. Tabay sa hanglulo. Una mo mga chikiting. Puno na sila guys. Pasingat. Sayos kabuntagan. Si kibuloy. Nakabalik na si kuya. Kabalik na si kuya guys. Lagami mo pa yung pag-uli. Kuha ng papaya. Uban.
Sunod na pas kibuloy hangaton sa karon. Kaya ugis ay mo padungog uli uban. Una pa mga tong uban. Bye-bye kibo. Nakabuyag. Una na kim to. Una na to. Hamay mo galon nga may bitbita to. Ato das eskwelahan gida. Dang kimi guys. Izahang galon to sa school. Ako, manggod to. Kitsap, manggod to. Butangan. Kitsapan lagi. Ito edad to. Yung mong gagmatoy. Buo-buo na tas atang batong. No. Medyo naman magpundog tubig guys. Kaya na may mga buhiin. Las budik. Kinahanglan magtubig kada tuwa. So dari na may tako guys sa dako nga balde. Sila sa papagabrel magtiwas sa tughakot. Kaya pay duha ka plangganang hayhadyon guys. To pag-usadad to. Ito pang paon. Hama ng pakanon ang mga budik-dik guys. Praktisa ng pakaon sila sa budik. Kaya madyo na naglutas nila pohon. Kamo na sila mukaon. Hama na lagi palitan og bibi asa to itong booster. Kaya bitong kuan man si gatas magapon na jay kuan. Hala ginukuto naman naglaag dadto, laagan na naman mo oy mga apo, darar mo dali. Bujik. Dali na. Budik-dik. To naman sila tuladyo pa. Ha? Halan saan naman ang pagdakop na nila. Baguhay pa man silang didi. Guys, butangan na sila og tuwa. To nagilaag to ah. To. Budik-dik. Bujik-bujik. Dik. Dik-dik. Dali nga dali. Budik-budik. Isus tabangan lagan. Lagan na uy. Nanos ilahom. Dik. Isus tabangan. Awang. Mahimus kadyo. Mahimus kadyo guys ah. Na may ilang hideout na dana na sila ganahan na sila kay Bugnaw. Sila sa bagjang manggi tago wala papan sa simbakong naihas diha. Natong mabudik-dik day. Budik-dik dali. Aja mo bagid-bagidan ng ilam sa. To ada to nalubog-lubog. Dana guys amo nang apanghuaan og salingsing agamong mga batong. Hapit na ni silang bunga madyo laman pa. Madyo laman ang bunga dani pareha ni dadtos katong tag-as. Pareho ni mora ning sidlinga? Ha? Ay mauga jud ito no. Tag-asan na sa bunga guys. Man tao puhon og sani. Nakaring dari mo ni ag amang pipino. So di ana. Hulo na muwak na atong pipino pag dadtupod. So puhon na pud may mga pipino puhon kaluyan. Ano siya flower. Ano siya mga flowers. Mayroon ng bulaklak ang ating mga pipino guys. Ano guys oh. Nanas siya buwak puhon makaharvest na punta na yung kaluyan. Hapit na ni pa na ah. Umubunga na dyan ni. Hapit na guys na buwak naman eh. Kini na. Hapit na ha. Mo lagi sunod si mana ni na ni bunga. Thank you Lord. Ana pud mi batong. Buwak naman eh kini. Bunga na ni sunod si mana kana. Yapud. Uy di na jud na gamating. Mo na ni guys kani. Kalipay na lang taon. Uy ginoo ko di rag katuw. Kuasa pa. Tangkuan. Ha, gunting ah. Kumban kay delikado. Kate to siya kate. Hapit na siya mo bunga. Mga batungan. Binanggawas na mga budik. Ito man to nanuong dadto. Kari pipino ni siya. Pipino. Sugaanda na ag pipino. Nanapot tayo mapaabot pohon guys. Nanapot tayo daghang batong. Pananggawas. Tuwa siguro lagi pangkapoy so naganihan. Dan himagad sila magduwa-duwa guys kanang mga baktin. Lagi busog pa na sila manawa pa sila mo kuan. Gawas unsa pangatasan manggawas man sina. Bugnaw sila dan ha say dagi sila di ah. Pag-ubanda siguro dari pa.
Atara ng panakpon sunod. Budik-dik. Hamang imong mga bibi. Ito may mga bibi to ah. Ito yung mga bibi dito. Kaya na magpag-water. Tapos ilahom to guys. Anawa. Tapos ilahom to ah. Mabusog man na sila. Kaya baguhay pa na sila ng didi silang mama. Kaya pag human o pasaw. Pag humagkaan sa ilang mama ng didi man sila. Ito ah. Budik. Bujik-bujik. Hindi na mga budik-dik. Manamig didi. Aray na po may daras ang mga hideout. Magpalandong. Naman sila didi guys. Naman naman sila pang didi sa isang mama. So ato na po sila ito silang hideout. Manunong. Asala diha kay bugnaw man. Budik. Budik-budik. Wala magtapok na na. Mas kaazo mga dagko na buyag. Mga lignin og lubot. Lignin og sampot. Mora ito yung purpose nga nung giputlan sila og ikog. Karong kung mulingin ag sampot. Okay. Uy, hapit na ni mamuso ba? Ang aming pipinuhan, guys. Namuwak na sila. Ang aming pipino. Namuwak na ang aming pipino, dari. Next week na yung mga bunga. Na sila yung bunga pohon. Napakadang bungag taong kay ay magpa-deliver ka ron. Ano man day dagka. Tanong pupuon. Ngayon nakalamian is probinsya guys kay makapananam tag mga libreng gulay. Makapananam tag libreng mga utanan. Gamang batong katong gitanam naman dito guys katong bag-o. Ina nito sa katag-asa. Kani pagwangan man nila magaya man ni sidling mo na po na siyang man mo paliwatan pohon. Tag-ason siya. Kani na. Gapon giharbisan man na maghapon kamang sagol sa amang giluto. Pero na ko ka video sa amang giluto guys. Tag-ason siya. Katutanan og mamunga to ingan ito katag-asa. Pila ra ka buok ag kuan. 20 pesos. Yan ang bungag mga talong. Karabantos po garag pamunga. Naghagbunga. Bihag. Harvest kon sa dani guys, karabantos kayang adubuhon. Gabi nagadubong pud may gabi ganahan man sa kuingan ni kanon karabantos ba. Lami siya agulayan. Minam tag ininit guys. Minam tag ininit guys. Maghumba mig nangka guys tiya. Hamang humbaon karon. Nangka nga kabangaan. Mao ni katong kauban dato sa manggi lusok-lusok nga hinog. Ay guys, itong isa kay kabangaan man mo ni mga humbaon. Batikod-kod niya. Gayal mo ikod-kod guys. Guys, di anag amang humba nga nangkang kabangaan arang lami akaazo. Mga anta guys, nito everyone, nito kimi. Ito. Nagwasyan maka ka? Ah, okay. Nito guys, arang lami asa mahumba oy. Dapat amang paut-put sali na magabi eh. Lami ka sa partner. Ngaan, nito pader. Tugat. Nito ta Ang hinog. kabangaan. Lami lang sa kay kabangaan. Yummy, yummy. Nga nahas kaya kin guys, humba nga nang ka. Oh. Ay mga bata kay mga an man sila utanon. Utan is life. Dako gud ni mga utanon may among pakaon guys. Swerte na naman og nay karne. Sahay. Itaw. Nantanin jo.
Pas kaya gail guys, tapos gawas. Pangilig kanding. Mag-training mo ron? Mag-practice mo? Practice mas kuya kin ron guys para soccer. Ano sa man na idua be? Wa. Bakit ka ha? March? February. February, karong buwan na. Okay, sige. Yatod kang papa. High school may piliin. So, ka mo, gitrain mo para inig high school. Ah, okay. So, ready dahil sila guys kay inig high school ni Kuya Kinkin. Next year, high school na ba dyan si Kuya Kinkin? Pati ko yung gal. Mana yung ganahan guys? Kaya nga ni bitaw. Diba Ito guys. Para sa tagbuad. Buad sa suka. Ah. Ba? Pughan. Pugad na liso? Pugad ko ng liso sa pag-abril. Titilawan na ko guys, kanang liso. Pughad. Pughad ang liso. Pughad ka ng liso. May yun. Yummy. Christine eh? Pughad ka lugar. Christine eh? Next si Apple. Bakit na ito mo ha? Apple ng gulay. Uy. Ang sarap yung labanan ma. Ang sarap yung labanan. Gulay? Bapa. May bakong sarap yung sa. Sa juice? Ako. Ang sarap. Ako kakita. Ako kakita. Oh. Hindi nga gagmay. Ha? Ito na, gamay na. Symbol ng papag-umbrella karing storage cart. Gani dyan porma guys na naidaghang mapatong. Pwede patulan o patungan o towel sa paning uban dani. Nasa ligid to pa. Ako na. Ito, banana. Ay ligid. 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 May sumbol na sa guys kana. Pila to kabuk pa duha? Ako na siya gamay no. Tuluman di ay. So, ingani dyan porma. Ingani dyan porma. Huwag masimbol na. Bakoy gunit na rin. Pikas. Ito pong isa. Ana. Iwan masadag isa. Padir. Iwan masadag primero. Ana o lagi. Ana, sabay. Tapi isa na to, ana shot. Okay. Ito isa. Okay. Wow, din na guys. Mupagong din siya. Paano? Okay. Sabay dari. Okay. Okay ka, Jo. Yan na, guys. Sana. Tesa. Okay. Ligid. Dati, i-assemble na amo. Gaya na dyan forma. Ito sa. Ito isang arsahin. Okay. Tikas. Gikan das ibabaw pa dir. Gikas ibabaw. Ingon. Ibabaw. Okay. Dan na. Simbol na siya. Ito na ipanagad to. Mga ipit na.
Pangawas na kaya tanang ipang, ha? Do ka ba? Ano eh? Pagkada si za tanaw ko no. Para ni kalimot ko sani. Ano pa? Sige sa tasali yun. Over the ay atong likod sa kuan. Hanging rack. Likod sa kuan ni likod sa portahan. Hingan ani siya. Ni taod na to likod sa portahan kani. Pura to ba tubangan? Then nagamang solar then ate managibutang dari. Madari kay atbang siya sa pantaw ba. Alamdagan na dari magabi eh. Atbang sa pantaw. Ano yung solar. Sa gabi musiga na siya guys. Lamdagan dari ba. Yan na guys, ang naghanam na gamit sa papagabril dari. Di aman di ay, di namin mapalit og kuan, di naman dahil ti. Naman nang itao dato agad itong mga kuan, frame. Tao na madari, katong frame na. Karida, naman dahil mga gamit na madari. Salamat ka Zote, dahil hook para ni sa dari sa bintana. Ini, kos cortina pa, ito pa na itaod pa. Karang hook ba? Sandig diha. Sandag na be. Taod may dalis mga kuan guys. Taod may dalis camera. Kung makita na natin sa mga kuan. Salamat ka Zote. Di aman day mga kompleto ng kuang papagabril. Papagabril nag ini Spider-Man na. Ha?